Ako si Shirl, ginaingon, nganong doon na may tao nga muguba sa magtiayon nga malipayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw si Jomar ang i-apply kahapon? Yes, sir. Sige, dawat na ka sa massage parlor. Salamat kayo, sir. Makasugod ka na ugma, Jomar. Ugma na dayon. Lagi na, Shirl. Hala, swerte kini akong gimabtos, Jomar. Mao gyud. Ang sa orasay mong duty? Matagabi man. Hala, Nga naman, Shirl? ako rin ang usa din ni sabay kada gabi eh. Mauli magud ko, pero mga alas 12 na sa gabi. Oh, magpauban lang ko sa akong manghuit kung mo duty ka, Jomar. Okay, sige. Mas labing maayo, Shirl. Madam, ne, sabta madam. Pangitaragog massage parlor kanang nindot ug maayong mga masahista. Kay gusto kong magpa-whole body massage and point. Mo ba? Dakoy kailangan sa ista, madam. Naunsa Pero mo ambot ka, ka kung di duty ba karon to siya? mura magnagsige kakot nga po. Ah, Maglain masista mong mo. kabuhit ani mo. Maayo ko massage, madam. Di Massage ko manggali akong gugulingon. Kapoy na bisiuha. Daan sa nga na to imong kaila. Oh, kwan, Laryo. Hilaryo. Nya, lari ang angga, pero kasi karam sang pit niya. Laryo man, Laryo. Kun mao. Dad ako sa massage parlor nga naa ka na si Lario. Maayo lagi ang takong naaro to siya, madam, kay maayo kito siya mabasahi, oy, pastilan. So ayan na to kadto yung point. Sige na. Ah, yes, madam! Bago ka rin bay? Ubay. Ako din si Jomar. Ako sad si Larry. But you can call me Lario. Dugay na ka din, Bailaryo. Magduha na ka to eh. Wow! Daghan na ka customers. Daghan pero mao sa lagi. Magduhan og panganhino. Og pamasahe. Og di na ko makaya eh. Grabe. Bay. Kung doon na kayo mga suki ba, o dili mo makaya, ako ihatag nila, bi. Sige bay. Okay. Why blima? Madam ko ni, mauna ang message parlor. Katawanan, poy. Kakatawanan. Ikaw sa niya, mauna mga tara ko information table. Kung ni duty, wato ako amigos Laryo. Jomar, dali. Sir? Busy pa Lario itong message parlor. Ikaw handle ni Madam Connie. Sige, sir. Thank you. Higda na lang, Madam Connie. Musod ang masahista nga si Jomar. Mas tiguang pa din ako ang ilang manager din. May kay nakatrabaho pa ka, sir. Out sa mo, di si Lario nga gingong empoy. Dawat taong ko senior isin naman ko. Nga may gihandle, Madam God. Pero maka-recommend ko sa mo handle nila tonight kay may bag-o ni siya nga mo. Dinhi, huwag maing siya mong basahi. Ay, okay na lang. Message po. Mao ba? Okay na lang kay ganahan gid ko karon nga magpa-massage. Okay, Madam Connie. Ako na pahiyos Jomar, ha? Hello, madam. Sorry kay ha, kay nadugay ko. Kay nag-ready pa ko sa mga towel nag-steam. Okay na ka? Ready na ka, madam, kay master na ko masahin mo. Just call me Connie. Sige na. Pag-start na. Say, gusto madam hard o soft?
Connie, sige. Sige, ay napagsigig, ma'am. Ha, kunin na lang yun kay maramag mas matiguang kung paminawon anang, ma'am. Sige, ka na. Ka na. Matod na empoy nga akong driver nga maayo ko nang mumasahe si Lario. Pero feeling na ako mas nindot ka kay gaan kag kamot. Maramag magbalik-balik ko gani din. Day! Dako kay kong nadang kwarta, day. Mao ba? Nagako agad ni mong tip. 3K? Unang gabi pa lang ganin ako, day, Cheryl. Doon na nakuyon ako sa pagmasahe. Babae, lalaki. Babay. Oh. Oops, ay pagselos. Kay girls na. So? Girls. Gurang ba, gurang. Bisag gurang. Babae, magyapon na, Jomar. Nagselos ba yung buntit? Simbaya kung makauyab kag tiguang, ha? Pwede buyag. Siyempre, buyag. Si Connie, murang rag edad ni mama na ko, isa mo kay. Yan, nagkunin na lagi ka niya. Alangan, kaya di mo siya magpatawag kong madam. Dili pud, ma'am. Connie ra. Kaya ang dili siya mosamot katiguang. Si Madam Kuni di ang nahandulan ni mo, Bay Jomar. Muna gingon sa kong amigo nga si Impoy. Nga iyang amo nga gidaan niya sa massage parlor nga akong gitabuan. Kinsa man na si Impoy Bailario. Driver si anang Madam Kuni, Bay Jomar. Sir, telepon. Good evening, sir. O siya, eh? Kailan ko di mo ito, no? Kailan ka bala ka, sir? Kailan ko di mo? Ngutana mo. Impoy. O siya, Poy? Ay, duty mo rin si Jomar, sir, no? Uy, di off niya, pero naa si Lario. Bakante pa siya. Bida, Jomar, may request ni Madam Kuni, sir. Ay, maba. Uy, di off niya rin na Impoy, ay. Mau ba? Sir, mahimo, ngutana ko sa bahay, Jomar. Ako tong driver ni Bambay. Madam Kuni ba? Ako to. Nakahinundon ako ni mo, bay. Nung say ato nga, nianhiman ka sa akong payag. Ay. Excuse me, ba? Gusto mo sa Madam Kuni taon pa home service taon siya ba? Okay ba kuno mo home service bay? Okay ba kuno ana? Asa, kadiyot siya bay, ha? Kay, malaki kong commander, kung sugot ba siya. Day, Cheryl! Day! Nga naman. Ay, nada kay bisita? Ay, hapon diha, ma'am. Si Impoy ang driver ni Connie. Niya siya day kay magpa-home service ang iyang amo. Musugot ka, day, Cheryl? Ma'am. Come here. So, sa akong kwarto, Chom. Nagpa-home service ko nimo kay gusto na kong masolo ta ka. Connie. Siya ba ya? May action biyag lihay. Pero man na, naikapan na ako. Docs, ha? Sige na. Start nag-massage na ako, Chom. Kamaro kira ni Madam Kuni. Ako aja ko inania ni ada. Kibo nga gusto sa Jomar ni ada. Maro gyud kayo na. Ay, galain na ko na. Buksan lang di. Ano sa Madam? Migo na tiguang. Bahala na tiguang. Lukat ka, Connie? Ambot ka, Chom. Basta imo nang ipadagan ng imong kamot sa akong kilid. Agilo ka, ay, Aka na, Chom. Ay. Hinayo lang ako, Connie, ha? Kini? Okay, Rani? Pero
Kini. Mas okay kung maghubot ka, Chong. Kuni? Sige na. Kitarang duhang ni asasod sa ang kwarto. Ug why CCTV cam, dali. Wa kay kabalakan. Aon sa man. Ako ang mapaiba pa. Kay mas feel na ko nga. Magpaibabaw ko, Chong. Ay, diba? Mabangon ko. Fighter man din, Miss Kuni. Higda, Chong. Patong ko sa imong ibabaw, ha? Kamausap ko mamasahe ini, Chong. Ay, dali ang miparog. Ay, kanyang ganahan. Dili kay kinilay akong master. Ikaw di ay si Connie? Wa din ni si Jomar, ma'am. Nahibaw ko. Doon ako ihatag ni mo, Cheryl. Dawat, Kwarta? 100K ang sod ni anang envelope. Imo na ka na. Og ako na ang imong bana. Si Jomar. Di na ko ibalik yung akong bana, Connie. Oh, really? Kuhang pa ba ang 100K? Ako nang punan. Di ka maka-afford sa kumbana. Oh, come on, Cheryl. Praktikal na lang. Mas importante ni mo ang kwarta kaysa sa imong bana, dili pa? Sulti na lang goods tinuod. Kuni? Niya kasabay? Jomar, papahawaan ang tiguwa nga karon gidayon. O kuhaa imong kwarta, Connie, kay wa may magkinahanglan, anak. Kuni? Sa kini? Gusto kong maako ka, Jomar. Bugti ni anang 100K. Pasaliw ako, Kuni. Mahal na ko ang akong asawa. Ug mahimo ba? Ayaw guba nga mo panagdiayon. Malipayon kami. Wa mi magkinahanglan og daghang kwarta. Oh, Jomar. Jomar, nasakit ang akong tiyan. Jomar! Dugo! Dato na sa ospital, Cheryl! Salamat na lang kay normal rang akong pagpanganak. Nagkadahay ko ni Jomar nga wasi magpada sa kwarta ni Connie. Not for sale ang akong bana, kay love na mo ang usap-usap. Mao katumang sama ang kaagi ni Cheryl. Dinhining tulumanon. What's the style? Not for sale ang bana style.